Hello guys, majong adlaw ni tanan guys. So karong adlaw guys dakos ubos kay ning sa ko lugway sa kanding. Kay enjang mga alas 8 mobalik ko sa kanang nay trabaho kay mag-check pug ko sa kanang attendance sa katungkas of work. Sa pahimuon day kog DTR. First time ra ba nang maghimog DTR. Kay karong 19 mahuma naman mi. Dira ko dari guys kay kuan, dahil nangahinog na nga mulberry. Yeah. Mulberry. Marizag garet. Sa iban. Naabtan doon sa kanding, inis nanay. Pero pag abot sa kanding dari, nakuha ng tirig mga hinog uban. Ako'y vlog hapon guys, kay busy ko. Sarang inita pod kadyo. Wala ba daw bunot pod. Imingaw kong Lexi. Sigsakit ang puson. Nga man naman ta ko na daga. Pero sa karong buwan na lagi guys, kaduha ko na daga. Manang makalabad sa damdamin, sa pangutok, o ngano. Na guys. Hintan ako kuhan gabi guys, basketball. Wala na, wag isa. Nagakuha nagding duwa guys. Taga Dimiyaw. Taga ila ate Cheryl Sarabusing. Hi ate Cheryl Sarabusing. May taga injuhan na nuwa darito. Ubay o kuan guys. Ubay o kandihay man siguro to. Dimiyaw o Concepcion Mabini. Ugwa ko na sayop. Nangaan mig kuan guys. Ngan mig balot o kuan. Burger. Gawang kauban ka to taga dari guys. Taga inabangga na sila guys. Pero kuan. Pero nanadari nagpuso sa puti. Papadyo ko'y panghilamos na ilhan ka to sa angnaw. Ganun dirit sila kukuan. Kaya gibanhaan ko sa kanding. Diyan sige galig si wagit. Sige, ang problema ba, sige sakit ang puson, kaning ang operasyon ba o, ngang di naman ta ni, anaado naman ta ni, kay 5 katuig ni mas liksi. Manang hadlok mga nakutro kay cesarean gihapon. Mahirapan tayo sa kalisod. Hindi, Grabe mga marites ang kinabuhi. Di mabangbang. Nainingan nga magbalik na ko naming Mariano kay pahaya-hayahay ra ko na ko sang kinabuhi. Uy, ginoon sa bapoy nakahayahay sang kinabuhi in taon. Di na ko makipagbalik kay taong wa na gusto, wa na jud. Sa pa may balik-balik kang ipasakitan naman kag mga istorya. Nahugra kag murakag pakna ipasakita na ka itabangan na ka anja balik pa ka mabuhi makaya ra man nagbuhis liksi sa kada buwan man siya pod magpada sustento last siyang pada des naging adlaw isa kalibo kuwang ra ng liksi pagkaon pa vitamins. Hindi. Muna isang ipanghambog. Ayaw di na naman istorya kaya makalas na. Kapoy na rudi. Hilak na po tadanig tagak. Hapit ako makamove on mo nang di na ako gusto mga aliwaras kay masama. Ganahan dyan ko magbalibol guys. Ako so kay kuan. Mahal ag ka ng bola o ka ng neat. Gusto ko mo palit ba pero mahal. Atos butang na babaw. Basketball na mo. Practice ko balibol. Kay mayo na may mga duwa-duwa. Madyo nang haniti na tayo. Hindi ko apel. 900 ba to ang net? Tuwila butbula. Ngutana ko.
Kapalit ra ko da puhon. Usakan ako guys, kaya mag-ilis na ko. Kaya madto na pugkos babaw. Mabitik ka dihang amawa ka. Kasod lagi. Nang laba. May asaging oy. Nang! Ay mo, ano ko dito lang. Dilagod ko. Nadag attendance day. Gahapon nakapirma ba ka? Lagi kayo mo mo. Reklamo na nanay sweldo o gamay na ihatag. Daghan-daghan hindi mo kita. Magdaog ka din na iring sweldo niya. Daot na. Palaputan gadi ka sa kinamo. Papatay-patay naman puko ka na doon. Ngayon, nabitaw ko, ligdas ko na na. Ang inipatay, pabaturong gud ko niya, kaya mamatay ang ko niya. Tama. Palit kog upo guys. Kasabot buka ko dani. Dagge. Tapi jam palija. Hello guys, nauli na day ko guys. Nanguli na may kihapon naman. Dahil ako dari si Babos Kasada dyan. Nagkuhan ko bulang hujang mananghilin da. Arang daghana na dagge na. Sudadlaw dani mo. Ngana na ni. Pwede na kasilungan. Sagbot ay po dari da. Basig apilon ni na. Kay kalsada, dapli kalsada manggihapon. Gabi kasi gagrad yung father. Dagge na siguro na. So nagbuhan dani. Makuha na ni malarot. Hala batong manday ni. Para man siya nakakatay. Luoy raman. Narabay bunga. May bungag batong guys. Para man siya nakakatay. Pero nakakatay pa ni. Hanutoy ni. Hala dapay malbiri. Tanawanin so guys. Nagbatong himsog raba kaadyo. Diyan dapay malbiri da bungag. Pangtanom dahing nanay. Abot ay darig pananom ni nanay. Dapay isa. Madupos nanay pod. Nadto nagdabos ag kapadyas. Dari pod karlan. Hindi alam ikadog dahos saging guys. Tambo kadyo ba? Ara kahimsug. Sayang raman yung batong. Tay bunga to ah. Okay, magkuhan ko, maghapbat. Grabing inita. Kaya ni apilin pod guro ni hinlo. Kabang, uli! Uli! Maligsan ka. Gay.
So guys, maura ni hong vlog rong adlaw. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa waysawang sa inyong pagtan-aw sa mong mga vlog guys. Daghang salamat inyong tanan dya. God bless natong tanan ug amping mo kanunay. Bye guys. Salamat sa pagtan-aw. Bye.